Mudagan pagka-konsehal sa Davao City ang anak ni 1st District Congressman Paulo Duterte ug apo ni kanhi President Rodrigo Duterte nga si Rodrigo Duterte III. Mifile siya sa iyang COC sa Commission on Elections sa Magsaysay Park, Davao City, Kaganihang buntag. Kuyog ni Rigo Duterte ang iyang amahan ug magulang nga si Buhangin Barangay Captain Omar Duterte. Kung palaron, si Rigo ang ikaupat sa pamilya ni Congressman Paulo Duterte nga naa sa politika. Ang asawa ni Paulo nga si January Duterte nagserbisyo isip kapitan sa Barangay Catalunan Grande o kasamtangan nga miyembro sa Davao City Council nga mausay president sa Liga ng mga Barangay. Nagfile na sab sa ilang Certificate of Candidacy karong adlaw ang mga miyembro sa partido ni Governor Oniel Roque nga kasamtangang gobernador sa Bukidnon. Kasamtangang opisyal sa Valencia City ang mga aspirants. Gipangunahan kini sa kasamtangang Vice Mayor nga si Attorney Teodoro Pipito nga magpapili isip mayor sa Valencia City. Kuyog niya ang mga konsehal o Vice Mayor sa syudad. Base sa Comelec Valencia, ang ilang grupo ang pinakaunang mi-file og COC sukad gisugdan ang filing kagahapon Oktubre 1 alang sa 2025 midterm elections. Gilauman nga tulo ka mga mayor ang magpapili sa Valencia City. Sa Oktubre 8 ang ulayng adlaw sa filing sa COC. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.